Kung singkahan ka sa imong isig katawo, mobalos ba kag singka sa iya ha? Kung singgitan ka sa imong isig katawo, nganlan ka niya og buang, sagpaon ba nimo ang iyang baba? Ang Bible katudlo kanato kung unsay buhaton kung kita sultihan og daotan, singkahan sa atong isig katawo. Ingon niya sa Proverbio 15 bersikulo 1, a soft answer turns away wrath, but a harsh words stir up anger. Ang malumong nga tubag makapawala sa kapungot, apan ang isog nga pulong, isog nga tingog makapapukaw sa kasuko. Mao kana atong topic karon nga adlaw sa The Truth Bible Program. Unsay ang itang buhaton kung kita sultian og daotan nga pulong o baka singkahan sa atong isig katawo. Now, normal sa atoa na kung kita gani singkahan, mawalos ko kita singka. Kung kita taasan og tingog, mo taas pa atong tingog, mas taas pa gani atong tingog. Og normal pod nga mahitabo nga modako ang away tungod kay wala may magpaubos. Ang Bible gatudlo kanato nga magpainob sanay aron mabut ang kalinaw ug kalipay sa mga relasyon. Gatudlo siya nga ingon ani ang dapat buhaton kung kita magpaubos. A soft answer turns away wrath. Aduna kitay soft nga answer. What if imong bana isog na kay sa imo ha? Nakita niya nga ang balay wala malampiyuhi, wala siya kabalo nga busy day kay ka. Mang wala malampiyuhi ang balay, suko kay siya. Unsa man ning mga plato diri, unsa man ning mga handa ni. Wa siya kabalo nga ikaw busy po day ka sa lain nga butang. Ang angay mo daw buhaton ingon ang Bible, mo answer ka sa bana nimo nga soft lang. Ay han, namo ko'y gitrabaho god, mao ni akong gitrabaho busa wa na ko ni maatiman di ani ang mga plato ug panghinlo sa balay. Posibleng ang bana nimo mukunhod ang iyang kasuko. Uy, sorry dai kay wala ako kabalo busy man dai ka di ay. Pero gani og pagsingkan niya, unsa man ning mga hugason diyan, unsa man ning mga kuanin, mo singkap kag balos. Ang mahitabo, modako iyang kasuko sa imuha. Ug ang away maabot og tag 3 ka adlaw, tag 4 ka adlaw ay pang magtingog. Pero imo siyang sultian og soft, ay mukunhod iyang kasuko. Imis gabagabaga na iyang mata, gabagabaga na iyang ulo, marabitaw gaso-aso ng iyang ilong o babag, gaso-aso na iyang mata, pula-pula na. Ang mahitabo hinoon is mapalong iyang kasuko. Ingon diri sa verse 1, a soft answer turns away wrath, mawalang kasuko dayon, but a harsh word stirs up anger. Ang isog nga tingog makapapukaw sa kasuko. Imbis imong bana wala masuko pero kayo magasing-kasingkahan, nasuko hinon sa pag-ayo. O baka i-control lang niya ang iyahang pagkamasok anon, apan imo manggisingkan, bati kag nawong. Ikaw, wala kay pulos nga tao. O kay kwarta nga gihatag, pauli sa inyo ha. Natandog ang garbo, nagtaas ang tingog, nag-away mo, naglinabayay mo plato, naglinabayay mo og kaldero, guba ang balay, diba? Guba ang pamilya. So, mo ka na itong baton mga igsoon, panahon sa away, dili dako ang tingog, soft ang tingog. Kung rason, soft ang tingog. Ay god singkay-singkay. Now, kung maingon ka mo nga, nang hinubra magud ang iyong kinaiha pastor, dili kay madala pastor ka ng soft-soft. Sabi niyo, mas powerful ang hinay nga tingog kaysa kusog nga tingog. Mailan ang kusog nga tingog kung ang imong giistorya kay buutan kay nga tao. Pag singka nimo na, buutan mo siya nga tao, mukunhod siya. Pero kadalasan mo si mga tao kay buangon. Pag singka nimo sa buangon nga tao, mas mo sila og ba iyang kapungot. Dili daghan humble. Nga kung imuhang singkahan, mukuyot. Halos tanan proud. Nga kung imong singkahan, mas modako iyang ulo, mas mo sila og pa iyang matang kasuko, batok kanimo. Hinoon mga igsoon, episo nga kung masuko ka, dili ka magpakasala. Masuko ka, di man gina malikayan nga usay makasingkad jud kasi imong pares, labi na og banag asawa na kamo. Pananaw nimo sa imong asawa pero nagyaya. Pananaw nimo sa imong banag kay mura nagboy. Usay mawala ng respeto ba? Bati nagiging para sa imo, sumo na kay naong para sa imo ha. Pag magkasala siya gamay, musingka dayon. Pero may igsoon, ang normal sa Kristohanon is adunay respeto, adunay gugma, bisan pagdugay na mo nag-uban. Dili na normal sa Kristohanon nga nasipaan lang gani gamay ang asawa, mabalo sa sipag kusog ang asawa. Naagian lang gani ang lapis o ballpen,
Sukodan kay manghod, gikuhang ballpen dahil gidungga ba ngayon, dili na normal mga igsoon. Ang normal na is, kung masaghiran, masmile. No? Dili kay Barog Dragon. Now, atong awaton si Kristo Jesus, nga sa diha nga siya, gibuhatag daotan sa mga tao, wala siya mabalos gyud. Pananging gibuhat, nagpakahilom lamang siya. Isaiah, Kapitulo 53, versikulo 7. Basagan ni mga igsoon. Isaiah, Kapitulo 53. Pagsultihan gani ka magdaotan, ingnon mo nga buang, ingnon mo nga mga kwanggol nga tao, ayaw og balos og sakit nga tingog kay mo sila og gina inyong away. Ingon ang pulong sa Ginoo. Verse 7. He was oppressed and he was afflicted, yet he opened not his mouth. Gisakit siya, gidagmal siya, pero wala siya moable sa iyang baba. Si Kristo Jesus, tanawa. Dito sa cross. He was led as a lamb to the slaughter. Gidala siya sama sa usa ka lamb padulong sa ihawan. And as a sheep before its shearers is silent. Kung susama sa usa ka karnero ang gidala padulong sa tig-alot, silent lang siya. Wala gid siya magtubag-tubag sa iyahang mga sundalo nga naglansang kanya. So he opened not his mouth. Wala siya moable sa iyahang nga baba. Mao kana si Kristo Jesus mga igsoon. Wala gid siya moable sa iyahang nga baba. Ingon pa sa Bible, si Kristo Jesus makatawag siya sa daghan nga mga anghel, legions of angels, pero wala gid niya buhata. He opened not his mouth. Nagka-remember ko, kini gid ang sheep. Usa gini ka-humble, patient nga hayop sa tanan nga hayop. Kana bitang contest sa pagtupi sa mga sheep. Tupihan kay kanang ilahang balhibo, himuon nga wool. Ingon ani kahitabo ay bisan pag balibalihon for example mao na ang sheep. Bisan pag balibalihon mo ng sheep diha, tiil ana pud ang ulo, ana pud. Ana. Dili ginamoteho ang sheep. Dili ginamopaak ang sheep. Humble kaayo, moobera gid siya sa iyahang nga amo. Ingon ana pud si Kristo mga igsoon. Gisakit siya, gibunal-bunalan siya, gisumbag siya, giluluan siya, pero wala siya miabli sa iyahang mga baba. So sama sa usa ka kanino gidala sa ihawan. Silent lang siya, tikom lang iyahang baba. Mga igsoon, akong challenge sa inyo, ha? Awata si Kristo. Tanawa na gud unsay nahitabo mga igsoon sa mga tao. Pagkakita nila nga si Kristo buutan gyud ug puno sa gugma sa mga bisan sa kaaway niya, niingon siya, amahan, pasilo sila kay wala sila kasayod sa ilang gibuhat. Daghan ang mga tao nga nadaog niya. Daghan ang mga tao nga nahigugma kaniya. Imbis na suko siya, nahigugma kaniya. Tanawa ko to si Joseph o Arimatea. Tanawa to si Nicodemus. Nahigugma kan Jesus Christ. Ngano, tungod sa iyang maayong kinaiyang gipakita. Kana pong mga tao nga nangasuko sa imuha. Gisultian ka og daotan nga pulong, balusi nagmuhumok ang pulong. Later on, makita nila imong gugma o sila muhigugma kanimo. Naka-remember ako na itong time mga igsoon nga gisingit-singitan ko dito sa simbahan. Buang ka nga pastor. Wakay grado, wala kay buot. Akong gi-answer sa iya, soft lang nga answer. Halate, dili man ako nag-text ato nga imong igsoon na COVID. Dili ako wala akong may singka sa iya. Nadugay, yan tingog kay ni ubos, yan tingog. Naingon din siya nga, unsa magud ng mga young people ng pastor, pataka-taka raman og inform. Ingko lagi te, unsa man nasipiat man gid te. Nanay agreement, nanay ubos sa tingog, tungod kay ang isa ka party wala man magbataan sa iyahan tingog. Kung ikaw masaypan mga igsoon, nga ipugos kanya nga nasayop ka, hala, dawatan na lang nga nasayop ka. Ingon man na sa 1 Corinthians chapter 6 verse 7 gihapon. Kana bitaw masaypan ka mo? Kasi gara gid nga reaksyon nato kung masaypan ta, ay ipakita ginato nga nasaypan ta, gilimbungan ta. Presuhon ginang tao nga maoy nagsulti og daotan batok kanato. Pero sa Bible mga igsoon, naanay gisulti ni Pablo, mahitungod kung masaypan kita, limbungan kita. Ingon niya sa unang Korinto kapitulo 6, versikulo 7, ingon niya, busa aduna nagayod ing usa kasaypanan kaninyo, nga may mga burok ka kamo ug usa kaninyo. Ngano bang dili hinuon ninyo pagaantuson ang pagdaot kaninyo? Ngano bang dili hinuon ninyo pagaantuson ang paglimbong kaninyo? May dapat kung ikaw limbungan, kung dili gid siya madaog sa imuhang pagsulti nga insakto ka, pasagdiin na lang may ison nga limbungan kaniya. Total, nakanoog man ang Ginoo,
Nakita man ni Ginoo sa inyo hang mga gibuhat ngayon sakto ang imong gibuhat. Kung isultin niya nga ikaw nangawat bisag dili ikaw nangawat, sige na lang. Dawatan na lang gud ang iyang gisulti. Importante nga dili man tinuod. Kasi magkasukaso pa kamo, di ba? Ang mahitabo nun kung magkasukaso pa mo mga igsoon is maggasto ka kwarta, maggasto sa kwarta, kuwag attorney. Ang kahitabon, nagastuan na hinamong kwarta. Kung nagpasaylo pa lang unta ka mo, dili unta ka mamadak-an og kwarta. Di unta mamadak-an og kanang gasto sa sapit. Kung kamo gani sultian og daotan nga pulong sa inyong isig ka tawo, soft answer ang inyo itubag. Labi na sa inyong bana. Ang bana inyo nasuko sa inyo ha. Soft answer ang itubag. Makawala ka na sa iyong kasuko. Itsahi og tubig ang kalayo. Ayaw itsahi og gasolina ang kalayo. Itsahi mo gasolina ang kalayo. Masamot ka nagsilaog. Itsahi ang kalayo og tubig. Ambot ang basabot itsahi ang kasuko niya og bugnaw na tingog aron mapalong iyang kasuko. Ingon sa kanang Proverbio Kapitulo 15 versikulo 1. Now, abi bitaw ninyo, kini itong dila bitaw. Ingon pa ni Santiago. Susama kini sa usa ka sa batimon. Brother. Na itong pambot, no. Diba? Na may timon na nasa ubos, gamay kaayo, no. Mugay na sama sa barko, dako kay na barko pero kumuana dito ang kanang timon, padong dito. Kumuana po dito, amo padong dito. Ingon na po ng dila. Gamay lang kay nga parte sa lawas. Pero mao na mudala sa istorya sa imong kinabuhi. Patyon tanawon kang tawahan ka. Naingon po siya, patyon puntag ka. Nagpinatyanay mo. Kung wala pa lang kaningon itong patyon tag ka, wala mo nagpinatyanay. Kung nagpakahinom lang unta ka, wala mahitabo ang pagpinatyanay. Daghan ang gubat nga hitabo sa kalibutan tungod sa dila. Daghang ba nag-asawa nga nagbulag tungod sa dila. Tungod sa pulong. Pugni niyo pulong. Ingon pa ni Santiago, kung ikaw makapugong sa imuhang baba, yung pulong, perfecto ka nga tao. Mature ka nga tao. Pero ganyan, di ka kapugong, amara kag bata. Bantay din na yung dila mga igsoon, pagsulti. Kung ikaw masuko, ayaw gid og desisyon. Kung ikaw masuko, ayaw gid ablihi ang baba nimo. Kay once nga ikaw maabli sa baba nimo, unya imong kasing-kasing suko, ayoy ka. Sila ob gyud dako jud kayo ang kanang kapilihan sa imong kinabuhi. Daghan nag-experience na. Kung Uncle Manuel, ingon niya nga ayaw pag-decide, ayaw sulti, labi na sa business meeting kung ikaw suko. Kaya once masuko ka, makasulti ka o makasakit sa ilaha, dahil mabalos po sila makasakit sa imuha, dako ng away. Abi mo, ang dila, matod pa ni Santiago, sama kini sa usa ka gamayng kalayo. Dako kayo ang forest. Gamay lang kalayo. Pwede masunog sa gamayng kalayo ang tibuok ng forest. Yan po ng dila mga igsoon. Kana bitaw ko ng bayhana Kana bayhana bitaw ko kay bayaran. Iksa ba kay bayaran na siya. Daw bi kay gitabi man na. Dahi bayaran daw kuno kaday. Ingon atong tawhana ay sikreto daw to namo pero akong gisaba sa imo kay naluoy man ko sa imo ha. Pagkabalo soko kayo to, naglinaban na yung pamilya. Tinubitang maliba. Sininggitay na rayon. Wana, nisalaw bandako kayang gubot nga no. Tungod sa baba nga wala na pugngan. Nasunog ang relasyon tungod sa baba nga wala mapugngan. Sa may suon ha, pugnigit ang dila. Kung suko kay ka, ayaw ablihin baba nimo. Niya ayaw po pagbuhat og desisyon kung lipay po kay ka kay base nang masobra nimong desisyon. Ayaw pag-decide nga ikaw dili sakto sa utok. Kanang lipay kay ka, kanang suko kay ka, kanang guol kay ka, ayaw pagbuhat og desisyon anang mga panahon na. Pagbuhat og desisyon sa diyang ikaw naka-inline sa pulong sa Dios. Ang butang ibasabot ni suon, ayaw desisyon subay sa imong emosyon. Desisyon subay sa gisulti sa kamaturan sa pulong sa Ginoo kay safe ka na. Dili jud ka maunsa. Actually, pwede man ka mo-decide kung ikaw nasuko. Pwede ka mosulti bisan pag ikaw nasuko. Basta ka i-remember nimo giingon sa pulong sa Ginoo nga mao ni. For example, lang imong kaaway ni sagpa sa imo ha. Decide, mag-decide ka. No? Unsa i-decide nimo? Higugma ang kaaway. Di ba? Ingon ang pulong sa Ginoo. Higugma ang kaaway. Ingon ka nga, okay lang. Sige lang. Dili ka mabalos, no? Higugma nimong kaaway.
Ako basa na Santiago Santiago aron nga mahimuot ka mo Santiago. Kapitulo 3 verse 1. My brethren, let not many of you become teachers, knowing that we shall receive a stricter judgment. For we all stumble in many things. If anyone does not stumble in word, he is a perfect man, able to bridle the whole body. Kung ang tao daw kuno dili siya makasala sa iyahang nga baba, sa iyahang nga dila, sa iyang nga pulong, siya usa ka perpekto nga tao. Kakaya sa pagrinda sa iyang tibuok nga lawas. Hindi we put bits in horses' mouths that they may obey us, and we turn their whole body. Now, kung magsakay kag kabayo, butangan nimo rinda ang baba sa kabayo. Kung ato ang iana ang rinda, gamay lang kayo ba? Mapiit man gunang dila sa rinda god. Sakit man di. Ano ginang kabayo gid? Pag ana po dayon, sakit man. Oh. Now, kung ikaw kuno makakontrol sa imong nga dila, makakontrol ka sa tibuok nimong kinabuhi. Sa tibuok nimong lawas. Promise, muhatag jud ko sa imong 5,000 karong hinapos. Daw bi kay gitaga magproblema ni Satan. Taga problema ang nahitabo, na failure ang business. Di pagka hinapos sa bulan, problemahan na. Sawa na kapag nag-promise ra ba ko ba niya okay kwarta, 5,000 promise ra ba ko ba? Wala. Kung wala pala unta ka nag-promise, wala unta ka nagamit sa dila na orada-orada, di unta ka ma-problemahan. Ka-promise ka, bawal ba mag-promise? Nga di tumanon. Kung mag-promise ka, tumanan gida. Ingon pa ni Kristo, let your yes be yes, and no be no. Even so the tongue is a little member and boasts great things. See how a great forest a little fire kindles, and the tongue is fire, a word of iniquity. So, ang dila sa maso sa kalayo, kalibutan sa pagkadautan, maudaw ko na yung atong dila. May isaon, kung gusto ka mo, ngayon yung kinabuhi, dili kag kaaway, dili gubot. Kontrol lagi yung dila. Kung masako ka, utong na lang. Para dili ka luoy sa future. Ikaw may luoy sa future pag taka-taka sulti sa dila nimo. Dito sa Kitubo, sultian niya nangabit. Daw bi kinadunggan man na sa maestro nga nangabit daw kuno. Kasuhan bitaw niya ang tao. Kabayad 10,000 oy. Mapay gamay kay trabaho, gipangyan pag 10,000 sa maestro dako nagsweldo. Kaluoy kayo, di ba? Kung nag-control lang siya siyang baba, dili unta siya makuha ang 10,000, dili unta siya mangana. Sa NBO, kanatang bad finger bitaw, kanang mga sig fuck you man sila. Di ka fine sa $50,000. Nga naman, dili man ka control sa dila. Control yung dila Wata si Kristo Jesus, nag-control sa dila. Simple naman i-control ang dila daw, matod pa ni Kristo. Simple ra i-control dila unsaon man, higugma imong kaaway. Pasayloa ang imong kaaway. Ipasagpa ang imong pikas ng aping, kung masagpa ng pikas ng aping. Iampo nga matagag kaayo ang katong mga tao nga gabuhat og daotan sa imuha. I-bless and ka-persecute sa imong curse mo, i-bless. So, thank you very much for watching, no? Thank you, salamat sa for me now. Salamat. Bye-bye. God bless.